Yan, ate mi. Isa mong mama ako yung gitudlo. Kasi nga si mama sa mi. Pansi. Wala, baka. Mga kasi yan. Ano tarong? Pakbit mo? Ay, mama na, mama. Hi. Hi. Abu. Hi. Aral si butang. Tuya si bay, aral si butang. Tan-tan-on mo makalimot ko. Nami no. Lungagan na sa market eh. Lungagon. Hindi ba kanang lungagan ba? Bugas. Eskwela naman ay trabaho mo siya. Maligo ni Miss Marwa. Mm. Bisang nagtrabaho na sila, di may mangayo anak nila. Dong ito mapakay kang taon. Manawag jud ko ninyo. Di na maatag sila eh. Eh, mamalit na sila mga... Lakak, tagal. Magkano kang taon? Ipapatin niya taon. Tama ba?